Buko unod sa akong unod, pagatawgon ko ikaw og babae, kay gikan ka man sa lalaki. Pagkanindot higala, kini diay ato ang kinabuhi nga mangita ta og kapika sa kinabuhi. Ang Dios diay mo'y nagdisenyo nini. Ang Dios mao'y naghimo nini. Mao din ang atuang panulundon gikan nila ni Adan ug ni iba nga mangita gyud kinahanglan gidayta na ikauban. Og sa diha nga nakita sa Dios nga si Adan ug malipayon gipanalaginan sa Ginoo silang duha. Gingnan sa Ginoo. Lakaw mo. Pagdaghan mo dito sa kalibutan. Pagkanindot higala gusto sa Dios nga mudaghan ang tao. Og mauni karon daghan na kaita. Nagkalain-lain ang atuang mga hitsura. Apan usal lamang ka Dios ang atong gigikanan nga mao ang Ginoo. Sa akong pag-eskwela higala bisan kamo nag-eskwela mo sa kaniadto o sa mga estudyante karon. Naamang gyud tay libro nga gitun-an nga ang tao gikan sa unggoy. Pasalamat ko sa Ginoo. Nakabasa ko sa Biblia mga higala. Nasayod ko nga ang tao dili na gikan sa unggoy. Ang tao created being gihimo sa Dios. Mao na nga nintuo ko nga kitang tao gikan sa Ginoo. Kung dunay tao nga magtuo nga siya gikan sa unggoy, gimuha sa ng pagtuo. Basta ako nagtuo ko nga ang tao hinimo sa Ginoo. Mao na nga ang tao nga gibuhat sa Dios, gibutang sa Ginoo sa tanaman og miingon ang Ginoo pinakaunang sugo sa Ginoo. Unsa may sugo niya, nagingon ang Dios, ayaw ka mo paghikap ni pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kahibalo sa dautan ug sa pagkamatarong.